Ginikanan sa managsuong Liamedo nga namatay human mahog ug nalumos sa napundong tubig diha sa gihimong septic tank sa barangay San Roque, Talisay City nangayo og hustisya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Hustisya alang sa managsuong Mark Eman ug Nathaniel Liamedo sa 70 anyos ang gustong kabuton sa ginikanan sa mga batang biktima. Mukiha gid mi kaya maprisong ginatag iya. Mato di Dilisa nga naandan na sa iyang mga anak nga magduwa sa kasilinganan matag buntag uban sa ilang mga igagaw. Nadtong Domingo, giingong nang labas sa Dilisa dihang milakaw ang tulo niya ka mga anak samtang nagtrabaho sa bang iyang bana. Pipila ka oras miuli ang 4 anyos nga kinamanghurang anak ni Dilisa aron ipahibawang insidente. Nalumos sila. Nga naman ito nalumos? Wa man natabangan nila rin din. Ikaw ato, asa man ka ato? Napasa kuan bus, nagduwa pa ko. Ayun? Then, natagak man ng kabilya na tagak. Oo. Nailaw. Ngayon lang gid tapang. Duha mo na po. Kaya akong anak nga kamanguran nga apil pa to. Mag-anad pa ng tubig. Sila gid sa tulo. Human sa detabo hangtod karon, way ni usa matud pa sa tag-iya o nagpatrabaho sa septic tank ang nipatimaw. Gani ang mga residente na ang nagbutang og alis sa lugar aron wa nay laing disgrasya nga mahitabo. Kani siya, gabarog man ni siya niya. Pagkupot nila, upat sila kabuk na nabawog ni siya, mo to nangatagak sila. Katong usa nga mangod diri siya ni kupot. Ang katong ni dako-dako nga edad og murag 11 siguro to kay grade 6 naman. Siya duha man sila kabawom langoy nya. Siya kay kapyutan man siya. Kapyutan siya maadtom sa slawom noon. Ug di siya mo ning kamot sa nga kuan. So, saan ito? Yung giwakli? Di nga paulod sa slawom mao kabuhi siya. Mauna pa siya ni kuan. Saka. Gipasaligan ni Mayor Samson Gulyas nga tabangan ang pamilya. O gihatagan sa ginabang pinansyal sa dakbayan ng pamilya o nipasalig nga bagahon ang pagpalubong sa mga biktima sa dihang personal kini nga nibisita sa haya ganiyang buntag. Sa nadawat nga taho sa mayor gikan sa kapitan sa barangay San Roque, gingong way permit sa pagkaot ang tag-iya sa luna. Kumukaot kag sa inuan na kalaw, mangayog kag permit kaya tagan man na sa gobyerno og mga pamaagi o unsay angay buhaton para safety gamay ang lugar. So walay permit gikan sa city og nangutan na ko ni Kap karon wa sad sila moduol sa barangay so kana angay sa nila tubagon sad. Samtang gitugan sa hepe sa Talisay City Police nga may natumbok na silang person of interest nga maoy posibleng mag-atubang og kaso. Gearing towards natay criminal ug sa civil liability if ever asa ang mo prosper ug asa in coordination nato gid always sa ginikanan ug sa ilang plano ug sa city legal in which ang instruction ni Mayor is mo-coordinate kita sa city legal team. Uban ni Philip Patricio o Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.